and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa unang yugto ning atong sugilanon, nganong ikaw pa? Tagay kog tunga sa kiloan ng lechon og napo ka puso. Dali alang. Dera. Pila? 350 ng lechon og napo ka puso nga tag Jess. 450 tanan. Tanadong. Gutom kay ko, ma'am. Pakanon ta ka. Ayaw ka balaka. Dali, kuyog na ko. Anak ta ng tindahan, oh. Nga naigibuta nga mga lamisa og lingkuranan sa atbang. Anak ta mga ondiha. Mamalit lang ta tubig. Tana. Nabusog ka? Oo. Salamat, mama. Kisabay mo ngan. Jared. Hay man da inyong bay. Wa. Ha? Gida naman ko sa asawa sa akong papa. Unya, iya kong gibilin din eh. Madyang sabay sulti si mong papa. Patay naman akong papa. Nasuko man tong iyang asawa per me. Kulataon man ko kay di man ko musugot nga mangawat. Unsa? Iya man kong tudluan og panguot. Pero di man gyud nako gusto. Di mahadlok man ko sa Ginoo. Mao na nga permi ko niyang kulatahon. Unya, di ko pakanon niya. Iya kong gidadi ni. Unya, wa na balika. Og diin ka naman lagi kaon? Mangayo, magpakilimos. Asa mo ka matog magabi Bisan din lang. Magpatungod sa nayatop daplin sa daan. Kun, dadon ta ka, muuban ka? Sige, ma'am. Uban lang ko ni mo, ma'am, di. Tawagan kog Ati Dalia. Oy, kinsa maning bataa. Kagwapo ko din eh. Biktima sa kabangis, ma. Murag yung kikumot ang akong kasing-kasing nga naminaw siyang istorya ganiha, uy. Moang nakahukom ko nga, sa dili pa siya mabalikan siyang ina-ina. Ako na lang yung ilikay ang bata, kaysa mahiagong panig-usab sa iyang pagkamananap. Isuga gud nimong mibuhat, ana. Tingali bayag maproblema ta, ana, ha? Wa ko'y pagbati nga ingon anang mahitabo, ma. Maong sagupon ako ning bata, kaysa doon na pa niya daotang mahitabo ini niya. Tungod kay atong ipasagdan. Jared dong. Siya si Lola Milona ni mo. Akong mama. Amin na ko, Lola. Uy, kaluhian ka sa Diyos, Dudong. Dali, Jared. Aron manglimpyo ka sa imong lawas. Agwantaha lang una ang sulom ng t-shirt nga dako, ha? Kay ukma, palitan ta kag muhaom gyud nimo. Mao. Ang importante sa pagkakaroon nga makailis kag limpyo. Humansab ka makapanglimpyoan ng imong lawas para nindot unya ang imong pagkatog. Haba dong, Jared. Lola. Salamat. Luuyas bata. Dali ra taon kayo nagatog nga nakaligos inadlaw nga tubig og nakailis og limpyo. Tua ay nakatugma. Stoy, istoryahe ko be kundi ina nimo siya mapuniti. Ingon man gud inang nahitabo, ma. Uy, intahon sad. Kapait sa mga uyamot. Sayon ra gyud kaayong daog-daogon. Lamia laging laparuhon bayhana. Pero ako gi siyang giinsulto, eh.
Nakailabi agit ka na ako, ma. Kontra ka na akong mga tao nga way kaluoy. Ay, kung nadato ka pa kahano, daghaan kayong pobre ang malipahin mo. Anak yun unta. Pero hain ang gustong magkatabang, mauman sa iwa. Ay, ato yun nang sagupon, Dalia. O, ma. Bahala nagkalisod ta. Ang importante nga, matabangan na tong usa ka anghel nga biktima sa ngilad nga batasan sa laing tao nga gusto mo pahimos niya pinaagi sa pagsugo sa sakadaotang buhat. Maningkamot ta para mabuhi na to ng bataa. Kana kaysa iyong nakatog. Kapoy ang lawas ana sa pagpunig burdostan nga dili ahaw taon sa kaon, ma. Kita kas lawas, yakpis kaayo. O, bitaw. Pero bisan pa sa iyang kadaot, milutaw gyud ang iyang pagkagwapo, no? Maog yun. Mare! Uy, Mare, naanas Dalia? mapanyang! Sud nga rin, ma! Nasa may ato! Ay, day. Hayag pamanggod kaayo ba? Ako unta magpakurti unta ko bi kay na ako'y ludhan nga kasal ugma. Dali, dali. Sud, ma. Hindi. Ang lingkod sa kaya ang damon pa na akong ako mga gamit. Ikaw! Oh, Jared! Diko! Jared! Jared! Uy, pagmata! Oy, ngano na, ha? Ngano na siya? Nagdamgo tinghalik nilan, ma. Uy, papaim na nagtubig oy. Oo, magkuha ko. Taysa, kinsa man ni bataa day? Uy, pagkagwapo gud ini. Bibi, ako na lang ni Pi. Ayaw, ma, uy. Dara. Di ang tubig. Dara. Paim na dayo ng bata. Jared. Inom mo gami aning tubig dong, Aron ini ka human, balik og katug, ha? Hindi na ko. Madlo ko. Dali diri sa sala, ha? Para ari ka mo tiwas og katog sa sofa, ha? Higda sa akong paa kay hapo-hapo na ko ang imong buko-buko. Sige na dong. Kinsa man ang bataa day? Murag, usain taon na sa mga street children, ma. Naamong na hinuon na. Nahimong usa sa mga batang libot suroy, kay gibiyaan ko no na siya sa way puangod niyang ina-ina. Gibati ko kaluoy nga naminaw siyang kaagi. Sa dito pa siya sa kamot siyang ina-ina. Maong gidana ko ng bataa dinhi aron sa gupon. Uy, pastilan ayaw mo pagkumpiyansa ana, uy. Ibalik na dito siyang gigikanan, uy. Kaya tingali biyag membro na sa sindikato ug maamong pa ka. Ma, wako'y pagtuo nga ingon anak siya. Abi nimo, sa kamubo pa lang sa higayon nga gikasulti ko ng bataa. Ako na din siyang nakitaan o kapuutan. Maong dili ko musugot nga iamong siya sa mga taong dautan. Nga sa ato pa. Dilit na nimo buhian. Dili na gyud. Uy, Isipon ko na ng anak. Hoy, Jared. Usa ba nang imong gibuhat? Kuan, nanilhig lola. Uy, pagkalimpyo sa tibuok palibot. Sayo kang ni matadong? Oo. Magnampason ta ko. Pero natug pa man si Ate Dalia. Mama Dalia, Jared. Ha? Gikan karon. Ako na si Mama Dalia nimo. Dili kay ate, ha? Kay gikan karon. Ako na kang anak. Maong, ako na ang imong mama. Klaro ba? Salamat Mama Dalia. Salamat. Hain man si Jared. To sa kusina, nang limpyog ng hugas sa plato. Murag, imo yung gitinuod ang pagtigom, ha? Panganda, ma. Para ni sa pag-eskwela ni Jared. Ha? Luoy kay ng bata ako no edukasyon.
Maong paeskwelahon gyud nako siya, ma. Og dili kay kanara. Doon na ka pa dahil laing mga plano? O, ma. Gusto ko nga mahimo gyud kong legal nga inahan ni Jared. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!